So karon na atong challenge mao ni siya ang no reaction challenge. Sige. Sige, mao na to pamaagi sa ato ang duha karon. Pila yung premium ni ma'am? Ang premium ani 200,000 pesos. Nakapaldo ka sa imuhang project. Ay saba ha. Okay, una tatay pisot. Totong tugsok, alimokoy. 2 minutes ma'am. Sod sa 2 minutes dapat wa jud mo reaction. Kung say porma sa inyong naong hangtod 2 minutes mao na jud na. Kasi alimo ko yun na ma'am. Ha? Alimo ko yun na. Sige, alimokoy una. Ako rin niya. Alimokoy tatay pisot. Totong tugsok last Ernesto. Yes ma'am. Yeah, unsay porma nimo alimokoy? Pag desisyon di ako sa porma nimo. Kana. Dapat. Ay gamay reaction ma'am. Duliti ma'am ayog ko na. Okay. Karga na ka pre. Yeah. No reaction. Okay. Okay, batim sa. 1 attempt. 5. 5 atim. Wana. Dapat wa jud kay reaction. Mana na? Final na. Kay drawing man ka. Drawing mo kita. Spray ali ang drawing. Ang bungot. Ang batangan na balhibos ilong para. Para tao gyud ata. Duha. Ang bangag day, bangagan jud da. Pinaw to. Totora to. Duha na. Duha. Tangan na kini agtang ato ni kuluran agtang para mura siya 3D jud na mura jud naong ni Pariali ba. Di reaction. Simple ang dunggan utangan na tanang kanang wa. Libo. Tolo. Wala ba tayo reaction na? Okay. Final na. Tangan brown ang buhok at matangag mura jud siya si Pariali gud. Na mura siya pala ati blan. Mo siya si M Presley ba. Ang bungot tangan pala bungot siya 3D guni gud 3D ni mga guys. 3D. Tanga to nagkilay. Ang di ari hili og sila sa kuan sa. Na si mga grabe hagong. Ngiga Na natog uban siya. Opat. Last. Karga na. Ali mura naman si Duterte no. gay kayo basta kuan. Kuya ka nang drawing mo sa naong final. Hapit ng oras. Wala pa. Grabe are. 2 minutes. 2 minutes. Okay, 5 attempts. Next. Tatay Pisot. Ang drawing si Totong Tugsok. Okay. Grabe ko may mo. May teknik kanyo. Kung sa akong porma, mao yun. Gusto na pag-drawing ani katawa. Gusto di mag-drawing. Okay. Ari ka unas kilig katawa man. Ay, katawa kan. Gamay na bungot ni. Naman ay balibo ko. Katawa na binidaan mo. Gusto na pagkatawa ni. So 2 minutes. Wait, dunggan. One attempt. One. Agwanta ni mo. One attempt. Para teknik ko. Yeah. Adele, seryoso. Bawal tayo nga ito, ma'am, no? Okay, bawal. Okay. One attempt na ha. Ano lang? Ready? Go. Dili ta mo sugod be. Ako lang mo drawing ko. Arikiti mo. Arikiti. Tawo mo. Arikiti mo. Alam mo lang ang drawing. Kasi gusto ni mong drawing ko na kong naong, ma'am. Kini siya. Lubot. Dili adito na sa upaw, ma'am. Dali, hapit na 2 minutes.
Tanong ta. Two attempt. Oh, dali. Happy na 2 minutes. Adili man ang 2 minutes ang sugod kag drawing. Ang gani, oh. Kung di ma kuan balik sa 2 minutes pod. Oh. Ay na sige ramon na ako may ako. Apa yang kau buat? Miski. Apa payah kau buat? Non. Three attempt. Oh, 3. Oh. Yeah. Kaya lang nakulit 200,000 man yung mama. Yang nunggan na ni may Canada. Bungot. Atol ni mga ganit sa mamay. Mawala na gyapon. Mawala na siya. Opat. Opat. Okay. Balik ra kaluha ko sa kagilok. Arikitik ko. Yeah. Ang arikitik ma'am dire kita purmasa. Apeng at. Lima na. Lima na. Tara, pa to katsi mo ko. Oh. Wa. Balik. Oh. Alas. Dami tuloy. 5. Okay, next. Tatatagsok. Ako. Oh, ang upaw mo drawing. Okay. Saya nga 200,000 gilok kay. Dapat may reaction ha. Oh, reaction eh. Ako na. Drawing ko daan. Ilang premium ni ma'am? 200. Ako na drawing ko daan ng ihang formas yang naon. Listo yun daw ganyan. Kaya ganyan listo. Oh, 1 attempt. Okay, balik. Isong good rest up niyo. Yung ioknol. Okay. Yeah, aran sa natari ko na. Butangan tawag ilong. Yung ilong siya karon. Pak. Dingin. Ngayon ato sang kuno ni. Duha. Oh, duha na. Ada siya. Isa mo. Isa mo ko. Ako sang tulo. Mata na sa ma'am. Tangan. Pak. Dili ato ni iraw ni. Di man makagi ang kuno ato. Pak. Kung saan man nga nagkipat. Tolo na, tolo. Tolo. Ay, kuan sa kong ilong ko. Architect siya, may drawing. Oo. Yeah. Ako may architect. Siya may. Oh, Saya nga. Kung sa pormasyon na mo, gi pormasyon na ayos ba? Yeah. Pinok-pinok ang mata. Are. Kana mao na. Butang mo man eh. Butang bongot, ma'am. Pero mo. Sig pangilok. Mga bangas. Ang babas. Kikupog sa ilong. Gito ano sila. Eh, magigulog. Okay, 4. Last. Ya, bitan last. Ya, bitan. Okay. Ini ma'am, purma ma'am. Right, 200,000. Ang balibog, gikulkog sa ilong, gikulkog. Dugar gipahid mo nga bilog. Pinado ma'am. 4 na, 4 attempt. Last. Okay. Ay, ang mga kundi ato pak. Ay, sumikag na mo. So naman din aja na siya makakatawag. Daog gini siya. Uy, na kanal-kanal. 5. 5. Next, Ernesto. Ako architect ma'am. Oh, ikay architect. Okay, next. Gusto di drawing ma'am. Oh, ipurma imong naong Ernesto. Wala sa mga bati pre. Kana ha, mo na nimong naong ha. Ato na dug. Period bidaan ma'am, sa buhok pa ni ma'am. Period na siya, period. Period. Drawing ana. Drawing. Nanay buhok. Nawa ang kilay da.
Ay, grabe to. Iya, kiti ba? Mata-mata. Usa. One. Oh. One attempt. Ito sa ni. Yeah. Aja na aping. Aping, ma'am. Aping. Ato kulo-kulo. Ay, gato. Ah, sana ba? Duha. Ana na barili ma. Mata mo na ilong. Duha na. Gikuliot. Oh. Yeah, balik. Ay, dasa, mapangig bago na. Kaya pa purmasa. Purma. Sa purma mo. Mo gyapon. Ni blur to kami lang tapos ilaw. Ah, gidali. Mo na porma. Isura ni pagkakawa wala ko nang ilong. Wala yung bangag ang ilong. Ana ay. Opat. Last. Tulo pa. Ha? Tulo pa. Tulo pre, tulo. Yeah. Ano? Happy na mo rasam. Ato piling yung gamay ma'am kaya magsabi yung ano ba? Wala mo ilong ko. Oh, opat. Last. Amay tayo ka pagkukuran, di ba? Yeah, ketawa. Wala, kada bilig una. Wala ka na ba? Wala na kadaog.